Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Dayon, muna. Unsa kining dapita, Adonis? Niya ka sa atong paraiso. Mabdus ka! Kinsay amahan ni anak mo na! Kinsa! Wa ko mahibaw, Papa Damian. Sudah ko ng patyan sa para! Siya ang nagdagi malas! Dili ka ito lapit! Bagyon! Bagyon! Malaway mo sa akong anak! Magdungan naglabay sa atong maso! Ang mapahig si Amara! Tabangi ko ninyo mga apyan! Init kayo! Taban! Amara. Tagsulat, Cecil Daniusos Cabrera. Direktor, Ray Arellano. Spinner, Joel Pense. Audio Editor, Randy Tayan. Soundman, Ricky Bangisgaring. Laing dalit kaninyo sa RMN Production Center. Amara. And that's it everyone. Thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!